Sa trabaho, ayaw pagsigi o reklamo, kapoy, init. Kung dili ka gustong mawad-an, ayaw buhata bagay nga dili angay klase nga mawad-an kag trabaho. Sa trabaho, ayaw pagsigi o reklamo, kapoy, init, unsa pa na ang mga klase daghang sugo, kining ubang mga trabahante mura purman nga ayaw huna kay abot ang panahon nga ikaw mo'y mawad-an. Unya ang kanang trabaho mo'nay pinaka source of income nimo tungod diha nimo gikuha ang tanan nga imong gikinahanglan. Nahanglan ka ng trabaho, ayaw huna-huna ang puyas ng trabaho ayaw naghuna-huna adisir ka maghuna-huna ang imong trabaho nga kapoy, init, daghang sugo, bugat ana. Pangita sa daag way nga makakuha kag another trabaho udi kaha kining magtigom kadaan adisir ka magsigig reklamo sa imong trabaho. Magsigi kag reklamo sa imong trabaho, wala kay tigom, diha ra nimo gikuha tanan ang mga panggasto. Lisod kayo. Siyempre, hinoon lahi-lahi man taog mga hinungdan nganong mo reklamo.